Na-rescue ang usa ka 40 anyos nga lalaki nga mikatkat sa tore sa usa ka AM radio station sa barangay Basak San Nicolas, dakbayan sa Sugbo. Ano ang report? Ang residente sa barangay Kugon, Pardo, Bag-Ohay lang matod pa nagagawa sa prisuan base sa opisyal sa Special Rescue Unit sa Cebu City Fire Station. Nadawat sa isaryo ang alarma pasado alas 3 kagahapon sa hapon. Daling gipapawong sa awtoridad ang kuryente sa tore aron malikayan nga makuryentihan ang lalaki. Matod sa Ground Commander sa SRU SFU-1 Jeric Alburo, milanat sa 2 ka oras ang gihimong negosasyon. Nag-cooperate raman siya, sir. Nag-abot ito, nag-cooperate raman siya. Namunaog na siya. Nahusay ra iyahang pande. Gawa sa BIP, lakip sa mitabang sa pagrescue ang masakop sa CDRRMO. Dugang ni Alburo nga daling gihiling ang lalaki sa medical team human makita nga adunay mga minor nga paso sa lawas nga gituhang na kuryentihan. Nagdumili usab matod pa ang lalaki sa pagpadala sa tambalanan kinsa mihangyo nga mopauli na lang sa ilang Pinoyanan nga gitugutan na usab nila o gipamonitor lang sa barangay. Uli ra sila, sir. Nag-usay ra sa iyang asawa, sir. Ipamonitor ra sa barangay. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.